Duha tag-as nga opisyal sa New People's Army ang misurrender sa 10th Infantry Division sa Davao City. Sayop nga ideolohiya kuno sa CPP, NPA, NDF ang nagtukmod nila Nelson Hefervis alias Durukoy, ang Vice Commander sa Guerrilla Front 55 nga naglihok sa Pakibato District, ug Daniel Luis Castillo alias Steven, ang team leader sa edukasyon ug propaganda. Misurrender si Durukoy ug Steven resulta na usab sa sunod-sunod nga engkwentro sa 27th Infantry Battalion kung asa pipila ka commander ang napatay. Gilauman karon ni Brigadier General Nolasco Mempin sa 1004th Infantry Brigade ang kalinaw sa pakibato sa pag-surrender sa duha ka opisyal sa CPP-NPA. Gibuti ang usab ni Durukoy nga karon lamang siya nakaamgo ang nga sayop ang ginahimo sa rebelding kalihukan, ilabi na sa pagpang-recruit og minor de edad ug pagpangsunog mga ekipo sa mga kumpanyang dili mohatag kanila og revolutionary tax. Ako, nanikamot ko nga makagawas jud ko kay dugay-dugay na kong gihapin ang kapaligya sa sunod. Kung nakita na ko sa sunod ko, nakita na ko dili gubat ang sulbad sa problema sa tungod sa kundili ang pakiusan jud.